Hello guys, good morning. Welcome to my daily vlog. O ginisibulanong dako guys. Kauban sa ko ang mga anak. Sa akong mga paryente guys, sa akong mga igsuon. O sa ako ang mga amiga guys. Mulingaw kaninyo. Ning time guys, ni ako dire sa Limokon. Sa Ujung Hills guys. Sa mga pasayuhanan nga lugar sa among dapit sa Valencia guys, atong makita. Atong makita guys sa dili madugay. Medyo sudlonon gyud ning dapita o medyo maglakaw jud kani pero pwede man pod magmotor ka pasud atong suod. Pero pagkakaroon ako guys nilakaw na mo ko ani. Ni sorry na pod ko aning dapita guys. Makita guys. Silang pet? Pet! Nana, pet! Kabantay mo nila? Asa na pet? Ato pekas? Ito arang kurus guys oh. Niata sa Ujung Hills Valencia Bohol guys. Daghan muso di atong dapita guys oh. Daghang mo anha sa Ujung Hills, Ujung Peak. Hey. Gahangak. Gahangak kong gatungas guys. Basta hapon na guys. Daghan na mo tungas ng dapita ah. Ay Ginoo. Arang kajong hangakan ako. Mutungas tas ibabaw. Kapit na mo abot guys. Na di nakaagwanta mo saka. Wow, pure bujag. Ginoo. Salamat kay nakaabot ko sa maong bungtod. Tuarag kurus guys.
Di ata sa pikas bahin nga bungtod sa Ujong Hills guys. Ako rang usaan ni guys ni tungas. Atong tanawon ang mutanaw ta guys sa dapit sa may kurus ug unsa ito makita ni dapita guys. Kaya diha man ta sa unang burot, ikadahong burot ni guys. Medyo nauli-ulian jud ako ang nauli-ulian jud ako ang hangak. Wow, ni anak ta sa may kurus guys. Oh Lord. Thank you sa kahaponon. Mao na ikaduhang burot guys, ani nga kurus. Oh no, ikatulong burot na din yun. Isa, duha, tulo. Ikaduha nga hills. Sunod. Tulo, ikaupat. Ikalima da itong nga kuha no, itong payag to. O, mao na itong makita guys. Ana. Wow, bugnaw ka adyo, ang hangin. Kasagaran ron guys, manguha ron og lumboy ha. Toy daghang nanguha lumboy adto. To dapita. Nanag akong sundo guys oh. Gikuha nako oh, gikuha nako sa akong anak guys. Jesus. Oh, pasensya na mo guys, ug mara pilingaw nako karong adlaw ug ako mayon guys. Bye-bye.